si Radyoman Michelle Miral Galve, 12 years na sa RMN DXDC Davao. O kung akong balikan, akong pagsugod din sa DXDC, nagsugod ko as OJT, kaya tagan ko og opportunity sa company to be working with them. O nagsugod ko as, of course, special projects head, and then gitagaan ko og chance ni Manager Leo to have the newscast. So, kung ma-remember na ako, kulba jugay ko ato nga time. And then, gitagaan ko other opportunities like sa primetime morning, hangtod na naanak ko karon sa serbisyong straight to the point. In my 12 years sa DXDC, daghan kaayo kog mga pagtulunan nga nakuha as learner. Daghan gyud kaayo kog na-learn din sa DXDC. So, grateful kaayo ko sa company. This is my first company after ko ni-graduate. So, thankful kaayo ko ani na ako'y family inside the family of the XDC, and also I have another family in the form of our listeners, no? So salamat gid kaayo every time mo anha ko sa barangay, na ako'y kasturya na mo anhi sa station. Salamat kaayo for being with us. Kung wala may kabalo kung magunsa mi, because kamo ang nagpahimo namo nga number 1. I am personally hoping na taas pa nga panahon nga dili ninyo biyaan ang RMN Davao. I hope na daghan pag mga tao na ang matabangan pinagi sa balita, impormasyon, public service, og sa mga pa-promo. Hopefully, sa atong panagkita diha sa inyong mga barangay, makahatag mi og daghan pa nga serbisyo og pahalipay kaninyong tanan. Salamat mga kasama. Happy 63rd anniversary kanato, and for cheers for more years. God bless. RMN ang kasama.